Hi ka mga nice people, di ana ang atong pan nga ato nang ipamahaw kay nanggabihan ni kagahapon sa atong pag-bake kay maulagi nga ana kalisod or kadugay nga magproseso og pan. So karon guys ato nang ipakita guys nga kung unsa ka soap ang atong pan ug ato pong ipatilawan ring ahong tupad nga kumakauna sa atong pan. So mauni ka nice people. O si ani kagwapa ang atong pan nga gihimo kagahapon. So, ato na ning palamanan kaya ato na ning ipakaon sa akong tupad. Soft na soft ang atong pan. Ang sugar. Ha? Ikaw na. Nato ang palamanan kaya aron mo samot og kalami. Akong pangutan uning akong tupad kung lami ba ang akong pan nga gihimo. Wasin bisan way lami, mayngon lami. Unsa man lami di? Homok? Bura og ano ensaymada ano? Okay ka mga nice people, super soft ang atong bread nga atong gihimo kagahapon. Manabuntagan na ni kay wa na nakaon pagkagahapon kay nagabihan lagi. Atong butangan og palaman. Ang na kataw-an na ni kay ingon nga unsa toy pangani kuan kanang oven top white bread mao ba ni? Lumi siya kay ano? Daghan og milk. Lami ng gunahan ko sa iyong kuan ba kanang ano no? Lami ang soft kaayo ang iyang bread. Bisan way palaman lami na ang kaunon. Palari palawan kay awa. Ma-feel di mo ang milk. Hindi na pala taon. Kung atong pamahaw karon tama nga nice people, di ako'y gibuwad nga ako ning homemade nga buwad nga mangsi. Homemade din ako nga buwad nga mangsi. Lami gihapon. Isuwa ng tugpan nga atong hinimo sab. Diba nga yung adlaw ang inita. So, nakapalit ko mangsi nga tag 50 kilo. Duha ka kilo ang buwad. Ganahan ako mga anak. Di ako'y kung atong mixing nga vegetable. Cucumber and apple. Pero mami kung may utang nga pamahaw, for example, walay ang palaya nga gusado, nagkabuntag, or walay mga utan inikabuntag nga reserve na to nga ipalit permanente sa atong inuunan. Basta ka mga nice people, kung wala may mga sabaw baron sa buntag, miswas, for example, miswa, ang palaya, permanente na islamisa ning among inununan, kania nakabuwad lang nime. Mupalit niyo sa ubuan dito sa merkado, pero kung ganahan ko magbuwad labi na ug maayo ang adlaw, or especially kung adunay mangse, magbuwad jud ko ani. Lami ka adyo, ibuwad. Ug barato gani ang mangse, tag 50 rang kilo mo palit ko og mangse para ibuwad. So maunid ka nice people among pamahaw. Nya basta lagi way mga soap or mga gulay sa buntag, mao ni among ipari sa among inununan or buwad nga kuan vegetable mix, apple and cucumber. Lami sila ipares mga nice people, apple and cucumber kay mag-mixing, isama ra ni kaon ang mixing tamis o tabang.
Na. Talisan og Ovaltine. Ma. Masig sige may babot-bot dili Okay lang ang pantay? Okay lang? Pag muna magpang walang ano? So ba do? Di na do. Pa na. Dili makakuan. Dilaok. Nana ko yung recipe nga akong gi-vlog, yung ani nga bread. Palihog ko ninyo og tan-aw. Suwayin ninyo og himo nga exciting maghimo og kuan mga pagkaon labi nga sa paghimo og pan kay ano. Malipay ka, uy, tubo ang ako, himo nga pan. Di ka ka-imagine. For me, hindi ko ka-imagine nga. Sige tang palit og pan sa bikiri no, nda. Kuan di ay kaya unsaon pagpatubo, unsaon pagluto, nya. Mao na exciting maghimo og pan. Labi nagparisan og mangsi. Parisan og utan. Kung ganahan mo magpa-order sa ako basta within bye-bye lang, mauhimo ko. Pero atong gamit pa ha, kuan lang, hand kneading, wag kay makina. Bisan hand kneading lang nga pan, soft na soft, labaw pa sa bikiri. Hindi mo pasulti, labaw pa ba sa bikiri? Labaw pa sa bikiri. Promise. Hindi doon kamahalan ang kung mo kay nga nga pan. So yung kaon naman kong pan, no need na kumukaon og rice. Bawang kag pan? Ayun yan. Ano Kaya nga. Nagsuta. O pan na lang og utan. Oh my God. Kanin na lang ang bawang og pan. No. Tama. Ano ka? Di lagi kanuan. Utan na lang og pan, ipares. Lagi na po ka. Wala man kamukhang ano eh. Hindi. Hindi mo man yung request. Kaong ano eh, imong ni-request nga magpahimo ka. Hindi na nun kamukhaon. Hindi. Gama na. Pang sinagala. Kaya gana. Okay ka mga nice people, magpadayon na mi diri og kaon. So salamat sa inyong pagtan-aw ug katungwa pa naka-subscribe sa akong channel sa Alma Joy Vlog. Palihog na og subscribe o pindutan na po ninyo ang bell button para pirmi mo updated sa akong mga videos. Okay, see you on my next vlog. Bye-bye! Have a nice day!